Sa unang pagbasa, si San Pablo mi sugyot na kung mag-ampo ta, iapil gid natog ampo ang kaayuhan sa atong mga authorities, mga hari, gobernador, o mga pangulo sa gobyerno o sa simbahan. Nya matod pa niya, mao ni siya ang makahatag og tinuod nga kalinaw o kahusay. Kamo, sige ba mo kampo sa atong mga authorities? Iapil ba ninyo atong mga barangay kapitan, atong mayor, gobernador, wa no? Wa magitingin nyo giapil ang pari. Authority sa nang pari. Inyong mga employers, mga manager, supervisor, ano ba? Iampo dili aron mga matay. Unsaon man, iampo aron magmaayo ang ilang kinabuhi. Nya kini ra bang mga tawhana kasagaran mao ni mo diktar nato. Nya usahay ang ilang mga decisions kinabuhi sukwahi sa ato. Pero ang gusto ni San Pablo, iampo. Kung moampo na ganita para sa kaayuhan sa usa ka tawo, ang mahitabo murag ang atong authority isubmit nato ngadto sa iyang authority. Kana bang murag isurrender nato ang atong gahom ngadto sa iyang gahom. Kay mo support naman ta niya, mo support. Kakuha mo? Mao na nga kung ingnon ka aning maong authority, buhatan ni. Buhat dayon ka, wa pa gani ka ni ingon. Tahod na manggay ko nimo, giampo man gani ti ka. Ako gining sundod. Ana. Pero kung wa ka magampo para nang maong authority, nya sugoon ka labi nagwa kay wa kayo kakauyon sa iyang gisugo na yaw-yaw to the max gyud. No. Mo petisyon pa ka. Labi na ang pari ingon palit mog slat wa ka kauyon petisyon din natos obispo tangtangan ni pariya sigilan ni baligyag slat. Amo petisyon ba mo anitong baligyag slat? Dili oy. Mo bitan na kining atong fundraising project kaning Columbari miagi kita og mga authority. Ang unang authority mao ang public. Mao nang naghimo tag public hearing pinanguluhan sa atong barangay officials sa dihang na-aprobar na tugutan na to sa atong public ngadto na sa tas mayor sa dihang na-approve na sa mayor ngadto na sa tas atong obispo na karon giingnan ta sa atong obispo kuwat usaha di apay mga documents nga himuonon ang committee sa consultores kay approve ni nako ganahan ko ani pero ato sang iklaro sa hanay sa technicality diri sa atong consultores. Mao na nga submit sa ta. Submit magani si Bishop Palma sa consultor kita na bay dili. No. Nya kay ang Ginoo man matud pa ni San Pablo mao'y authority kaayo. Nya niingon man ang inspiration sa Ginoo wa man sa takabayulit ani nga bayre na lang na ninyong yuta. Karon ini ka-approve na ato, abditso na tatuloy-tuloy na ang ligaya. Mo na ngita sa taron og mga murag tawgon nato in quotation investors na mopahuwam nato og igong kantidad aron atong mabayran ang yuta in support ni sa atong authority. Ngano man kay kining maong project para man ni sa Archdiocese para man sa atong simbahan maigo sad ani nga mahatagan og kaayuhan ang atong barangay ug ang atong munisipal sa liluan makatabang og gamay ba di sa to pa human ma-approve ni sa mga authorities formally mubalik sa ni ang benefits mo nay atong pangandoy mo na mo submitan nila pero ato sang siguroon ang unang ang unsa man nga mabayran nato ning yuta. Una do na tay unsa toy atong investment slot ani na kanang DSAP divine
solutions and prosperity. Nya mahal-mahal lang ni siya nga slot, tag 500,000 per slot. Kinsa may mo palit ninyo din Ha? Palit mo? Ana. Total ibalik raman sa na ninyo. Nya ato pag yung butangan o gamayng interest, mga 25% per annum ang computation. Ana ba? Once nga maka-operate na ta, yan nanay mo secured sa atong mga columbaris, makabayad magita aning mga moabot ni tingaling mga dool-dool 70 million ang atong huamon. Pinaagi aning mga slot-slot. 140 ang atong slots nga gibaligya. Doon na mga tulo ka buok o tulo ka slots nga gi-pledge, no? Wala pa man ato madawat pero naanay tulo ka slots. Di ba? Arang-arang na gahapon pa na siya. Nya ang ato sang mga slots authority na sad ni giingnan man ta ni Archbishop Palma, pinaagi sa atong committee sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Authority man sana nga moingon tabangi mi pag-raise aning 10 million nga kulang sa budget o para makumpleto ang 18 million na maoy atong budget kay mga 8 million ra ang matubag sa registration sa mga mutambong ang mga kaparian. Ang 10 million ato nang murag i-subsidize ngadto sa mga pari nga mga 3,000 kabuok. Nya kita man say gihangyo dinhi. Bisag ni atay project nagkapunga-punga na ta dinhi. Atong gihunong ang ato usang fundraising para sa atong kumbento. Ang trabaho ray ni padayon unya ni focus ta aning atong holy paths. Holiness, peace, and divine salvation or holy paths. So as of yesterday, salamat ninyo kay sige gimong palit, niabot na ang atong halin og 27,112 ka slots. Pagpaka na to ang namalitan ning salamat kayo. Yan, ingon pagyog ko nga doon na tayo 30 slot challenge. Kaya doon naman sa ganahan kayo aning challenge. So 30 slot challenge, pasabot 3,000 ang paliton, i-dedicate sa 3,000 ka mga pari. Inana ang atong gihimong murag gimik-gimik. Nasa nang appeal as of yesterday, nakadawat na taog 13 kabuok 30 slot challenge. Pakpak na saan. Salamat kayo. Nganong naghimo man ta ani kay nirespeto ta sa atong authority. Apan ang Ginoo mao gyud atong katapusang authority. Pasabot dili ta magsupak-supak sa atong authority kay gisugo man tas Ginoo. Pero wa pa ni gisugo ni Kristo, wa pa ni pinaagis mga apostoles, dili sa tamutuman ani ay. Di ba? So ang Ginoo gyud matud pa ni San Pablo mao gyud authority. Pero tanawa ang atong authority nga mao ang Ginoo diha sa persona ni Kristo. Sa atong ebanghelyo karon, nisunod ra gid siya sa authority. Giingnan siya atong mga kananaang niduol niya. Paadtuon ka sa balay aning Roman nga opisyal. Dili to Hudiyo Roman, pasabot stranger sa ilang faith. Pero buutan. Nagmahal sa nasod sa Israel. Gani, nagtukod pa gani siya sinaguga para sa mga magtotoo nga mga Hudiyo. Motong niingon sila, angayan gini nimong adtuon kay kuan in taon kay ni, buutan kay ni. Pero dili Hudiyo, kontras mga Hudiyo. Giadto ni Jesus, ni submit siya siyang authority. Sige, kuyog ko ninyo. Naglakaw na sila. Pag-abot dito dool sa balay, matod pa dire, naana say mga higala sa katong Roman officer, ni sugat, ayaw na laglahos, isulti na lang ang imong healing power. Ing na lang nga maayo ang imong anak o kanang sulugoon, niya mahitabo na siya.
Sulain na sad ni nga mura bag ug ako tingali ingnon ko patuon ko sa tabla. Ayan tuwa dito'y hiluganan pa dir adto as tabla. Nya labi nagway sakyanan naglakaw ra man to sila. Nya inigabot na ko may sam nang ubo sa tabla kanang kampaso kanan niya dapita tungas na ba kapoy na kay nagtungas sugaton dayon ko ayaw na laglahos pader isulti na lang kay maayo ra to mingon ko buang-buang man kamo kalayo na ning akong nalakaw nga inyo na sa ko usbo na sa nimo imong desisyon mulahos ko ora bag i-insist na ko ba ako'y pari ako'y diktaran mulahos ko kay ako ginang hikapon ako ginang butangan o kanang lana ang agtang nya niingon na dito ang tagbalay ayaw na lang bitaw pader oy kay amo lang ning itugyan sa Ginoo unya isulti lang ang imong panalangin diha na lang kas kampaso unya balik na lang sa glakaw ko buang-buang man kademo diha ana no mao gina atong reaksyon pero si Jesus niingon pagkadako aning iyang pagtuo sa dihang niingon ang opisyal dili jud ko takos nga mopasakan nimo diri kay nakaamgo ko nga ikaw Hudiyo ako pagano di ko takos nga modawat nimo di ba mao ni ang atong nahimong nganing pagampo sa di pa ta mo kalawat di ba moingon ta sa dato isulti Ginoo dili apan ipamulong lamang og mamaayo ako nahimo na hinoong pagampo nato ngano man kini di ay pagkapagano gitawag maning makasasala miangkon ang opisyal nga ako usa ka makasasala di ko takos nga mopasulod nimo sa akong kasing-kasing pero sa pagkahibaw ni Kristo nga niangkon siya siyang pagkamakasasala nga dili siya takos misud na hinuon ang gahom sa Ginoo didto niya so kini di ay pagsubmit nato sa authority kada nato submit sa authority nga dita magyaw-yaw magpaubos tang mo submit ang gahom sa Ginoo musud nato ug didto na mulihok ang iyang gahom mao tong naayo dayon ang iyang minahal nga sulugoon sa iya tong pagpaubos dili wa siya mo diktar ni Hesus pero sa atong tan-aw murag iyang gidiktaran aris akong balay nya pagkaduol ayaw na laglahos murag gidiktaran ba pero bunga dito sa pagpaubos mo ning ato karon baligya tag slots nga kuan kaning sa to disap pagpaubos din nato nga wa kitay mahimo pagpalit nato sa ang pagpalit sa yuta kay wa tay kwartas parokya negative na gani dagdako kayo tungod aning atong project og mga charitable fund pero nagpaubos punta sa mga authority sa simbahan nga mao ang atong mga parishioners kamong mga parishioners nga naay kaya ba nga palit mo aning slot nga tag 500,000 per slot ug naamoy kaya kay itabang nato sa simbahan unya in return musod sad ang gahom sa Ginoo diha ninyo for solutions sa inyong mga sitwasyon o mga problema unya prosperity pagyud mahitabo ba na yes ngano man musod man ang Ginoo ang opisyal Roman opisyal wa siya mahimo pag-ayo sa iyang sulugoon wa siya power pero sa iyang paghatag sa iyang submission to the authority of God nga niangkon siyang dili ko takos nahimong gamhanan ang iyang maong pulong ang pulong sa opisyal ba nahimong gamhanan og nakaayo sa iyang sulugoon gihimo pag yung model ni Hesus hinaot pa unta nga kamo makahibaw mo nga wa gyud mahimo ang atong parokya karon pagpalit aning importante kayong luna sa yuta pero kung kamong mga naminaw og mopalit mo ani sumala sa inyong kapasidad na makaabot aning atong slot na disap perting nindota ani moigo sa ninganha ninyo sa tanan sa ninyong mga panginahanglan mo na atong gianggaan og divine solutions and sa tungod sa prosperity mo na atong gi-title kay ana man tuyok ba
Munang daghan kaayo dinhi sa ato ang namalit og slots nga nagsigig testimonya na nga usab ang dagan sa ilang kinabuhi na ay mga wa gyud kwarta, sigig palit og slot, nidaghan ang kwarta, nakabayad pas utang, na asay stage 2 cancer, nipalit og slot, nahimong stage 4. Nidaghan ba? Nidaghan ang cancer cells. Na asay cancer free, nipalit og slot dinhi kay nagpasalamat, gibalikan sa cancer ug namatay ginoon. Pero ang dakong milagro kay wa na siya mahadlok sa kamatayon. Gani excited na siyang mamatay. Kadako anang milagro ha. Kadto sang ni stage 4 cancer, relax na kaayong nagpakita nako nga tanawa pa der upaw nako. Pero palit yapon kog slot. Ano bang relax na siya sa iyang sakit? Kamo diha, relax mo masakit mo. Gilingi ay mo to pa din na sugot kag makanser ka. Ina. Nawali ko sibako. Kana mga wa pa nay Ginoo. Pero nga na kay Ginoo, relax na kay kastanan. Mao na ang Ginoo mohatag gina sa atong mga solusyon ba sa atong problema. Kada bang ma-relax ka nga mag-atubang sa imong problema, di ka maratol. Imong bana bisyoso kaayo sa una magsigi kag yaw-yaw, pero magsikag palit og slot, moingon din ka, nganong di naman ko magyaw-yaw sa akong bana? Nisod na ang gugma o pagkamaluluyon sa Ginoo diha nimo. Mo na maluoy na ka magtan-aw sa imong bana nga porting hubuga, imbis sa una magyaw-yaw ka karon maluoy na ka. Di ba? Imbis sa una bahuan ka ng iyang pagsigig inom, karon mura nag-perfume sa imong ilong. Ang iyang mga suka, kanang iyang mga kabaho-baho biya na ang kanang ang magsiginom, mabulabi nagmabuntagan, nga makalugid pagid ang mga lapok kay nagsukarap na. Imbis sa una maglagot ka, karon maluoy na ka. Ano na ka? Sus, kaluoy sa akong akong bana. Hapit na kini mamatay. Nga ikasunod adlaw, lagsik na sad. Thank you Lord. Lagsik na saday. Ika-weekend na sad, sukarap na sad. Di na ka magyaw-yaw. Nya unsa man na? Unity. Muna na ang peace. Mauna na ang tawag og harmony in life. Dili tatanan mga buutan, pero pwede ra gyud maghigugmaay ta. Dili tatanan mga believers, pwede ra gyud og magsige tag tinabangay, dili ta magpunay away. Mao na siya ang authority sa Ginoo. Mulihok diha sa atong pagpaubos. Manindog na ta.